Gisubay sa Mukapin Gatos ka mga delegado sa ASEAN ang mga makasaysayan nung dapit sa dakbayan sa Sugbo atol sa Heritage Walk nga giuluhan og paglantaw, a Heritage Tour of Old Cebu. Ano ang report ni Alan Domingo? Unang giadto sa mga ASEAN delegates ang Cebu City Hall. Din isugat sila ni Mayor Nestor Archival ug mga tourism stakeholders. Dayon pipila kalakang lang gilakaw nila ang Magellan's Cross. Din gisugat sila sa mga performers nga mipakita sa reenactment sa unang bunyag. Isip maoy nakapahimo sa Sugbo nga duyan sa Kristyanismo. Misulod usab sila sa Basilica Minore del Santo Niño diin na nagkot og kandila ang mga delegado. Pinanguluhan sa mga foreign ministers. Human niini, misulod sila sa simbahan og niadto sa atubangang bahin sa urna sa imahin sa Balaang Bata. Human sa Basilica miadto usab ang mga delegado sa Fort San Pedro diin gidalitan usab sila og mga pagkaon nga tatak Sugbo samtang gilingaw sila sa sinulog performance. Dayon gitilawan nila ang pagsakay sa mga tartanilya gikan sa Fort San Pedro ngadto na sa National Museum. Pipila lang kini sa mga heritage sites nga gibisita sa mga ASEAN delegates. Usa sa gitinguha nga makabot sa dakbayan Sugbo. Subay nining panagtigom sa mga ASEAN foreign ministers ang paglambo sa natad sa turismo. It will bolster naturally the tourism industry. Because this is the purpose of having this ASEAN Tourism Forum. Gilauman sa lokal nga gamhanan nga maghatag og maayong kalambuan ang pagbisita sa mga ASEAN delegates sa syudad sa Sugbo. Usa kini sa inspirasyon sa bag-ong konsehal sa syudad, Nice Archival, ang chairperson sa Tourism Committee nga mopanday og ordinansa nga mapuslan sa katawhan sa dakbayan. Ato ang syudad is a very religious, so hopefully we get to increase on religious. That's why we also have kaning Santo Niño giusagid ni sa atong heritage tour. Samtang gipadayag ni Mayor Archival nga makatabang sa pagbangon sa turismo sa Cebu City kining dako nga kalihukan sa ASEAN. Giangkon ni Archival nga nahagba ang turismo sa syudad nga nabiya sa ubang madapit sa Asia ug makita kini sa gamayng occupancy sa mga hotels. I plan to talk to them but ingon sila we have only about 30 minutes. So it will be very fast. So ang himuon nato is pag-abot nila tagana to siya glay niya atong tagaon katong gamay nga memorabilia. Gidasunan usab ni Governor Pamela Baricuatro ang pamahayag sa mayor nga wa na makabangon ang turismo sa lalawigan sa Sugbo sukad pa ni atong pandemic hangtod nga miabot ang mga katalagman sa lalawigan. Naobserbahan sa gobernadora nga mahal ang turismo sa Sugbo. Ilabi na ang plitihan sa eroplano, itandi sa ubang kanasuran sa Asia. It's common knowledge man, diba? Data would show that tourism really here in Cebu. According to Mayor Nestor, last night we were talking na 30% ragyod ang occupancy rate sa mga hotels. But for now, puno because of ASEAN and sinulog as well. But after that, ang amo ang hope na unta consistent ba nga all throughout nga consistent ang ato ang influx of tourists here sa probinsya. Ang isyu sa turismo apil sa gilaumang mahisgutan sa panagtigom ug ubang mga regional o global issue apil na ang maritime ug ang mahagit nga giatubang sa Southeast Asia. Samtang gikanselar sa dakbayan ang in-person classes sa mga tunghaan sa dakbayan karong adlaw ug ugma Enero 29. Gitanaw man gud nila ang flow sa traffic. Ya ang flow sa traffic within the area sa SRP, the moment nga mopadong na ganiila ng ihunong ang uban, it causes too much traffic. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.